Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Salamat kaayo nimo, Greg, sa pagtabang mo namo. Sa pagbalik nimo ni Dodot ug Miles dinhi sa amo. Nang gunaw na ako rin ha. Kay kalipay na ako nga magkatabang ninyo ni Francine. Usbon ako. Greg, daghan gyud kayong salamat nimo. Basta sa ako nang gikaingon ni Mosing, naaragyo ko. Panangpit lang. Kay di ko magkatalikod nimo. Bisag kung sapay mahitabo. Wa na lang tako nimo ihato sa giparkingan sa autosing. Di na mahimo, Greg. Gihatod ganin nimo ang akong mga anak karon masiguro ang ilang kaluwasan. Unya ako, di na hinon matod nimo. Okay ramang good ko. Ikaw gyud. Mailang kung ikaw may muhatag og pabor nako. Pilar ko ning akong paghatod nimo gud. Oh, niya naman ta sa may auto. Usbon ko, Greg. Salamat gyud kay sa imong pagtabang nako. Labi na sa pagluwas mo sa akong mga anak. O ambot saon ko ka sa pagbawas sa imong kaayo diri nako. Nga nagkapudana na nasag ka. Bitaw? Niya, saman, ato na ko. Mo sakyan ko sa auto. Sige. Saman, diya tuto ka. Ano kung man mo gatod nako, ikaw no saboy akong ihatod. Watay kahumanan ini. Bitaw, musakyan ako sa auto. O atuan lang niya ako sa bahay ha, kung ma-final na ang imong desisyon, bahay na to nga itong ipagsultihan. Sige, Greg. Salamat gid kaayo nimo ha, Greg, sa pagtabang mo namo. Sa pagbalik nimo ni Dodot ug Miles dinhi namo. Bisag kung sa'yong isulti. Duwe siya musulti, tigit mawaas kong nauna. Ug may nungdanon kay nako nga mamati niya. Nga makita siya. Shit! Buot ko ng pakigbatukan kinipapatiya. Kapag di ako kaya, mapatigbabaw yun ang akong... No. Dili hustok ning akong gibati. Dili yun. Asawa siya sa akong suod kay kala. Ug dili kini magkatarunganon. Dili yun. Pero may matikdan ko niya. May mga higayon nga kung mututo ko niya. Mutok ko o mulingiw siya. May himatikdan ka siya nako. O kawaw. Tingalig magkamatikod siya unya. Ug musulti ni Francine. Shit! Ambot ko na sayo pa ka ako. Uhuna-huna ko pa lang kani. Pero may matikdan gud ko niya. Ni Greggy. Dihang nisulti ko. Sa labdonon gud ang iyang tinanawan ako. Nasabot kong mamati gud siya na ako. Apan kumutan ang nagani si Francine niya. Dali niyang iwaning ang pagtanaw ngadto ni Francine. Basta lang. Nadubag. Nasayop lang tingali ko. O, nasayop lang ko. Oh, si Francine na tingali ron nga gikang naghatod niya sa giparkingan siyang auto. Tay ko rin? Francine? Ipapanihapon nimo sila, una sila matug. Oh, Francine.
Ikaw, panihapon na. Busog ko. Ikaw, nanayapon na? Kuan, wa man ko pati agkagutom. Ikaw, gyud. Bitaw, busog ko. Abi kay maingon man kong busog. Huwag ka na lang sa bati agagutom. Tinuod lagi, wa bitaw ko gutuma. Bisan wa ka bati agagutom, mukaon gyud ka. Busog lagi ko. Kon ingnon ko ikaw nga maglungan tag panihapon. Magdungan tag panihapon. Mga tuog na ta. Kailaw na ang gabi eh. Anak ko matug. Gawa sa kwarto sa mga bata. Ako silang bantayan. Kung mao, anak lang ta magbukad og panig. Anak na ta matug. Sige. Suot sila si Francine. Pero laing gyud og sa laptunon gyud ang iyang tinan-awan ako. Oh, Wag pa di matug day ko rin. nagmata ka pa di ay, Sing? Wa pa ko batia og duka. Anong wa ka pa batia og duka? Asam day mong huna-huna? Ha? Day ko rin? Gihuna-huna? Kuan. Ang mga bata, sila si Dudut ug Miles. Ang ilang gibuhat. Dili kin makasabot si Dodo ug Miles kung ikaw dili sabot-sabot nako. Francine, Napasabot at ka sa tanan. Ug dili na tingali kinahanglan nga mapasabot pa ko nimo. Dili ba? pero dili ko buot nga malayo ka nako, Francine. Namo ni Dudut ug Miles sa atong mga anak. Nagtuo ka ba di ay ko rin? Nga dili taman nagsama kipati. Nagtuo ka ba di ay nga sayon ra kay nako ang paghimo sa mga desisyon? Francine, Wa ka lang masayod day ko rin. Wa ka lang masayod. bisan dili na lang para nako, Francine. Para na lang ni Dudut ug Miles. Way laing rason nga may desisyon kung ingon ini day ko rin. Kana, dili lang tungod nimo. Tungod usab nila. Para sa ilang kaugmaon. Kay sayod kang wa tay bandi nga ikabili nila kung wa na unyata. Ang edukasyon ra gyud nga mahimong maghatag og kasiguruan sa ilang umaabot. Basta tabangi ko sa pagpasabot nila, day. Tabangi ko. Francine. Miles? Day, natuog na ka? Kuya Dudut, pagpapade ka Inaya matulog. sa nang tingog ni mo ha. Kay Oh? mapatian ka lang papag mama. Oh? Ayaw ko siya katulang. Sabi na ako natulog na ka. Kay pagsudi na ni papag mama din sa kwarto. Mura makag natuog. Wawi, nagpatugtog ramang kuko. Parehas data. Nagpatugtog naman pod ko. Ni, Sabi na mo no, tara ba sila sa papa sa o si mama. Nanghida sa gawa sa pultani kwarto. ha? Oo. Na sila sa kawas sa kwarto? Oo. Murag gilatang gibantayan na dili mo kawas. Mayo noon. Aron mabantayan kanila mo kawas. Tuloin. Ako rin di ilang bantayan di ay. Ikaw di ay. Waman ko yung nauna nga malakaw, Ikaw ramang pinag-ingon ako nga manglayas ta. Ang angbi. Si Papa Francine man.
nagsabot man tani mama kaniya sa paglakaw ni Papa Francing sa pagaton niya ni Tito Gregi. Natabangan na to kang si Papa nga dili na lang muday yun biya na to. Oh, kunya. Kanya dilikit mausap ang una-una ni Papa, be. Ha? Mun samanta. Ambot lang ni Mama ko rin ah. Basta siya, dili mo sugot nga manarbaho sa layo si Papa. Mangita dyan tagpagi day mahal sa mausap ang una-una ni Papa Francing. Nga dili siya mabiya na to. Pero, unsa man paagi ang atong buhaton, Kuya Bi? Unsa mang paagi ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!